People's Governor Pamela Pambari IV nangusog sa paghimo sa Kapitolyo isip drug-free working place. Kipahigayon ang kinalit nga drug test sa mga empleyado. Gisurpresa sa Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA 7, ang mga empleyado sa Cebu Provincial Capitol. Ang mga empleyado gipaubo sa pinakalit nga drug test. Gihingusgan ni People's Governor Pamela Pambari IV ang pagsiguro nga walay empleyado nga adik sa paggamit og ginadiling drogas. Mas maayo naman kay aron makagit klaro jud ba nga ato di Kapitolyo nga kon nga libre ta sa drugs ba wala tay ingon nga nagay mga adik-adik nga nadiri. Okay ra kay mamay mas maayo noon. Nindot siya na program kay para may bawaan kung kinsay pinsa. Excited, bro. First time. First time. I think so. Mas maayo gyud. Ako, si Yani Almonia. Sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang sugbo.